Dakong tilimad unmitungha sa langit, usa ka babae nga nagsulob sa adlaw, ug ang buwan diha sa ubos sa iyang mga tiil, ug sa iyang ulo may purong-purong, sa napulog duha ka bituon. Siya ang Birheng Maria nga gipasaka sa langit, ang Reyna koronada, ang mahal nga patrona. Siya gipili ng daan sa kahitasan, nga hawa sa panulundon nga sala, nahimong idahal ni Jesus, ang atong manlubos. Siya ang Birheng Maria nga gipasaka sa langit, ang Reyna koronada, ang mahal nga patrona. Ang tanang mga kaliwatan, mutawag kaniyang ulahan, kayang makagagaw niha kaniya, nabuhat ug mga katingalahan. Siya ang Birheng Maria nga gipasaka sa langit, ang Reyna koronada, ang mahal nga patrona. Ang Reyna koronada, ang mahal nga